Hi guys! Welcome back again to my YouTube channel. This is Mami Dus. So for today's video, magluto di ay taog ginataan na kinason. But before that, daghan kayo og salamat sa nag-sponsor sa akong load karong adlaw. Si Miss Nika Jean, guys. Si Nika, ako din na siyang sister, mo na siya akong magulang. Then, the-vlog po na siya sa una mo niyang YouTube channel ni Miss Nika. Ang iyang content anak guys is travel pero giundang na siya o kay wala siya pamiliti sa iyang travel joke. Ikapoy na siguro siya og kuan kanang vlog. So mara to. Then before nato sugdan ang atong lutuon, manguha sa ta dito og lubi. Then atoy pakagod kang papati ang lubi. Okay. May magod siya kabalo man siya kagod. Ako dili makakabalog kagod. So, tara, sugdan na nato. So, ato nang i-prepare ang atong kinakusgan na lubi, atong ipabuntan kang papati, mga jajang mga injay, kay lisod nagmasamad ta, huy bisan to ra bakaran. So, dili man jud kompleto ang atong ginataan nga kinasun kung wala ang atong kinakusgan na lubi. So, anara na siya. So, pag umanog bunot sa lubi, tungaon din ang lubi. Then, inom ang tubig. Sarap naman yan. So, munang butbuton jud akong bana guys, kay kugihan man mo kaugbot. So, once nga natunga na ang atong lubi, ato na din na siyang kaguron. So, si papatira kung gipagkagut kay maayo nga wag siya makagod. Nya paspas po siya makagod. Pabisi ba na Mami Dudes ay. So, ano na siya mga jajang mga insight pag-prepare sa ato ang lubi. So, pag umanog kagod, ato na dayon na siyang kumusan ang ato ang lubi. So, mo na siya ang first nga gata. So, napay ikaduha anak guys nga gata. So, once nga na-prepare na nato ang ato ang gata, sunod nato i-prepare ang atong mga panakot, ang sibuyas ug ang luya. Kay mao man gini siya mga secret ingredients para molami ang ato ang giluto. Sama ra gyapon na siya sa gugma. Nagyapoy secret ingredients ang gugma. Kay way lami ang gugma kung wala mo nahigugma sa usat-usa. So mao na siya ang secret ingredients sa gugma, mga ditong mga insay. So sama ra gyapon na siya sa atong giluto karon nga way lami kung wala ang So, ato na dayon i-prepare ang atong kalayo. So, ato siyang huyupon para musigas siya sama sa imong mata nga gasiga. So, pag init na ang uwil, ato na dayon gisahon ng ato ang sibuyas. So, ato sa din na siyang ukayon. So, ato sa siyang ipa-brown ang ato ang sibuyas para lami ang ato ang gilud. So, once nga makita na natong brown na siya gamay, ato na na isunod ang ato ang kinakusgan nga kinaso. So, ato dada yung ukayon ang ato ang kinasun. Pag humana na ilunod na to ang first gata. Muna siya ang first gata, guys. So, hulaton sa nato nga mubukal. Pag mubukal na siya, isunod din nato ang ispiso nga gata.
So, gibukal naman siya ato sa siyang ukayon. So, pag humanan na upukay, ato dayong isunod ang ato ang espiso nga gata para lami. Sama sa galuto, lami. So, ato dayon siyang butangan og kamatis para dugang pampalasa. Then, pag human din ana, ato dayong ukayon ang ato ang kinatan. Then, that's it. Ready to serve na dayon. So, kay ready to serve naman ang ato ang kinatan. So, sa kami atong yulatan, ato na dyan din ang tinuan. So, yummy kayo guys ang atong kinatan na kinason with love. So, naon sa nyo mga ito mga ingay. Ay mo isa ka kamot gawin sa kutsara. Yang isa ka kamot gawin og bata. Ana siya.